Ang ginumanakan ninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marco. Usan niya nakahigayon? Si Juan, miingon kang Isus. Magtutudlo. Nakakita kami tao nga naghihilin o mga yawa sa imong ngalan. O sanglit dili man siya kauban nato. Ibadlong namo siya. Si Isus mitubag. Ayaw ninyo siya pagditi. Kay walay tao na maghimog milagro sa akong ngalan. Na makasultig dautan bahin kanako. Kaya ang dili bato kanato, dapig kanato. Timan ininyo kini. Ang mopainom kaninyo tubig kay kamo iya nako. Makadawat kayo o ganti. Og may tungod ni ining mga bata na nagtuo kanako. Maayo pa sa usa ka tawo nga higtan ug usa ka dakong galingan pato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa ka nila nga mahimulag kanako. Busa, kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot, apan mahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo, nga way pagkapalong. Kun ang usa mo katiil, maoy makapahimulag kanimo, gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo, nga musulod ka sa kinabuhi, nga usaray tiil. Kaysa sangkap kag tiil, apan itambog ka sa impyerno. O kung ang usa mo kamata, maoy makapahimulag kanimo, gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod ka sa gingarian sa Dios, nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod o dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Maglingkod tayo. Unang pangutana. Sa mga bungol, no problem. Sa mga amang, no problem. Sa magpabungol-bungol ra, magpaamang-amang ra, bahala ang Ginoo kaninyo. Ang pangutana, tupaga sa hilom ra. Mag-in-English na ka diyon. Sabot maga mo siguro in English. Ang pangutana. What are friends for?
Ikaduwang pangutana. Kinsa kaninyo sakop sa kapunungan sa mga Rotarians? Palihog ipataas ang kamot be. Dunay prinsipyo ang atong mga kaigsunan sa Rotary Club. Timanay kini. Be honest even if others are not. Be honest even if others will not. Be honest even if others cannot. Karong adlaw, mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, ang atong simbahan dinhi sa atong nasud Pilipinas, nagpahinumdong kanato sa papel sa atong mga kaigsunan na gitawag mga seafarers. Unsa ang kinabuhi sa atong mga minahal sa kitabuhi na nagpaningwa na mabuhi dili dinhi sa Pilipinas. Kaya nga naman, apil kamutubag niya na, nga naman ang atong mga seafarers gusto yun mutrabaho sa gawas. Pangaminahal ko mga isun sa Ginoo. Katulad niya, ang Diyos, diya siya ang buktong anak na si Jesus. Dili gusto na mahimo siyang hari. Kaya nga naman, iani siya nining kalibutan aron pagluwas. Unsa ang luwason sa Ginoo? Dili lamang lawas. Dili lamang kalab. Kundili ang tao na iyang kibuhan diya sa iyang dakway o kasamahan. Sumala pa sa pagtulunan sa atong simbahan, kibuhat sa Diyos ang tao. Ngaya, may lawas o kalag. Ang kalag, mabuhi hangtod sa kahangturan. Apan, gipahimutang sa Diyos ang kalag sa lawas na may kamatayon. Ang lawas ginagamit sa tao aron pagbuhat o mga dautan apan pagbuhat sa o mga maayo. Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, niining panahon sa akong gitawag animal nga COVID, panahon kini sa pagpamalandong na ang atong Diyos nagmahal gayud sa tao ug hangtod karon nagpadpilin siya nga mahigugmaon sa iyang mga
pinuhat. Sa daang kasabutan, ang atong gituuhan nga Dios nga nagpadayag nga siya lamang kayo ng Dios og wala nay lain, naghatag og higayon sa iyang katawhan, nadungog ta ang unang gibasa sa libro sa mga Numeros, mao kini ang pagpahayag kung kinsa ang piniling katawhan sa Dios. Dili ko basahon tana. Mikunsa ang Ginoo diha sa panganod og misulti kang Moses og gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moses. Og gihatag kini sa kapituan kapangulo sa Israel. Sa diha na kanilang espiritu, nanagna sila apan sa hamubo lamang na panahon. Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, si Moses magbabalaod apan ang iyang mga balaod gikan sa Dios nga nagpadayag nga siya lamang gayud ang Dios og wala nay lain. Si Moses timan-i tao lamang, dunay utlanan ang iyang pagpailog. Mao ka na nasukok si Moses sa katawhan. Magsigi lamang reklamo, bisan unsaon pa, pagpadayag sa Dios sa iyang paglambigit sa ilang kinabuhi. Gikan sila sa yutang kaulipnan dito sa Ehipto. 430 years sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Mauna, giluwas sila sa Dios pinaagi kang Moses. Apan si Moses, tao lamang. Mauna, nahutdan o pailo, nasukuk siya sa katawhan. Apan, tuo man lang gihapon siya sa Dios, mauna, gibunalan niya ang bato dito sa kamingawan. Unya, unsa na itabo? Kamingawan. Ang naitabo, ang yun ko kamo, basaha ang santos nga kasulatan. Kunya karon si Moses, mamatay man yun ang tao, mao ka na ang iyang puli, si Joshua. Niya si Joshua, tao lamang sad. Apan ang plano sa Dios, pabilin. Luwason niya ang iyang katawhan, pinaagi sa mga pamati. Duwa sa kapituan kapangulo nagpabilin dito sa kampo. Ang usa si Eldad, ang usa si Medad. Umikunsad usab kanila ang espiritu. Og apil sila ni atong gipanglista apan wala sila makaadto sa tulda. Busa na nagna sila dito sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan kangadto ka Moses og miingon si Eldad og si Medad na nagna dito sa kampo. Og si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moses, og usa sa iyang mga sinalikan, miingon, Sir, santaa sila pagkanindot sa pahayag
ni Moses kang Josue. Nasina ka ba? Tungod ug alang ka nako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu ngadto sa iyang katawhan ug silang tanan mahimong nga mga propeta. Mga propeta, mga saksi sa kamatuuran na walay laing Diyos kundi ang Diyos sa katawhan sa Diyos ang ilang mga katigulangan gikan kang Abraham, Isaak ug Jacob. Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, ang sugo sa Diyos na pulo ra. Pero ang mga bright, gitungang-tugangan niya pila na karon kani adto 613 laws. Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, si Jesus gipangutana sa mga bright sa iyang panahon, unsa ang pinaka mahinungdanon nga sugo sa Dios? Ang tubag ni Jesus, igugmaa ang Dios sa tibok mong kalag, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong una-una. Apan, ang sunod, ang ikaduhang sugo sama sa nauna, higugmaa ang imong isig katawo. O kining duwa, mao ang katumanan sa katanan na balaod sa Diyos para sa tao. Busa mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, inaot unta na nga itong tubag sa Salmo, mahimong kabahin sa atong pagkamagtutuo ang mga sugo sa Ginoo naghatag o kalipay sa akong kasing-kasing. O karon, usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus na nakasabot sa plano sa Diyos alang sa iyang mga binuhat, timan e kini. Atubangan sa Diyos, kita, mga binuhat lamang, pero nining atong kalibutan, ang kalibutan, gibahin-bahin sa mga binuhat. Doon ay mga dato, doon ay mga pobre, doon ay pinakadato, doon ay pinakapobre, doon ay dato-dato, may pagkadato, doon ay may pagkapobre. Kinsa ang nabulahan nining atong kalibutan? Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, timan i ang gisulti ni Señor Santiago, ang usa sa mga apostoles, iksuon sa laing apostol San Juan. Dinhis sa kalibutan, kamo mga tato, luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Ipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw sa pag-ihaw
gisilutan ug gipatay ninyo ang tao walay sala. Wala sila musukol kaninyo. Sa katapusan, mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang pangutana karon, balikon ko, what are friends for? Kinsa ang nangutana kang Isus? Si Juan mingon kang Isus, magtutudlo. Nakakita kami tao nga nagingilin o mga yawa sa imong ngalan. O sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Isus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidii. Kay walay tao na maghimo milagro sa akong ngalan na makasultig na utan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. What are friends for? Katapusan nga sulti sa atong Ginoong Isus, maayo pa na kanang tao nga makapatay sa iyang isi katao tungod sa sala, maayo pa kaniya higtan ang iyang liog sa batong galingan o itambog sa dagat. Labi na kung ang iyang dadon sa sala ang mga inosenteng bata. Busa mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, may gingharian ang Diyos na iyang giandam alang sa mga matarong. O karong adlawa, kita ginapahinom duman na ang plano sa Diyos mao ang pagluwas sa tanan, labi na ang mga nagatuo o nagasalig kaniya. O kinsa ang nagatuo o nagasalig kaniya, naapil ka mo tubag niin eh. Doon na ba ka mo ipagtuo? Pagsalig sa Ginoo. Mga minahal ko, mga isun sa Ginoo, si Jesus manluluwas. Pero, ato rani ha, usbong ko pag-ingon, si Jesus dili politiko. Si Jesus ang tanan, ingon pa, friends. Mga politiko nining kalibutan, no permanent friends, no permanent enemies, only permanent interests. Ang Diyos walay kalabigitan. Bahala sila, pero mag-ampo ata. Iampo nato ang ato mga politiko. Dili lamang din sa atong nasod Pilipinas, kundili ang mga nagapatutuo na sila mas gamhanan pa kaysa atong gituuhan nga Diyos na mao ang tag-iya sa kalibutan. Amen. Taliog man ang dugta. Mag-iusa kita karon sa pagpadayon sa atong pagtuo uban sa mga apostoles. Dunganta. Nakatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato. Magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato.
gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya, aron pagukum sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayluhan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang atong magtutudlo nga si Jesus, nagtudlo ka na ito, nga ang pagkasumusunod, nagkahulugan o pagsalikway sa tinugdan sa mga dautan. Ang atong mga pag-ampo karoon, atong ihalat, uban ang paghimog, sakripisyo, aron pagsunod sa Ginoo. Sa matag pangamuyo, mutubag ta. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa balaang katawhan sa Dios, nga manlimbasog sa pagsalikway sa tanang dautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod, diin ang mga Kristohanon, nag-antos tungod sa ilang pagtuo, nga ang grasya sa Dios mulamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton og ubang hotong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga maangko na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O amahan sa among manunubos, kini mga pag-ampo nga among gidala sa imong atubangan, nagpadayag sa among pagtuo diya sa imong anak na si Jesus, na nagpaubos sa iyang kaugalingon sa pagpakamatay sa krus, alang kanamo, apan na banhaw pag-usap aron mahimong among Ginoo nga mahimayaon, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. At kung nandamo ng atong mga halad,